Karong adlaw, Hunyo 19, ang fiesta sa Most Sacred Heart of Jesus alang sa mga Katoliko apan gumikan sa pandemic. Sa labing unang higayon gisaulog ang kapistahan nga walay tao. Ano ang report? Sa Archdiocesan Shrine of the Most Sacred Heart of Jesus sa Dakbayan sa Sugbo gibutang ang imahin sa gawa sa simbahan. Gidayan-dayanan og mga buwak ug nausay mga banderitas. Apan ang mga lingin nga puti lang nga makita ug walay mga tawo bisan pa man og fiesta karong adlaw. Taod-taod miabot ang usa ka dibuto nga nangamuyo ug nanuktok sa sagradong kasing-kasing ni Hesus. Ang kaluwasan sa mga tawo gikan sa COVID ang giampo. Ang ako lang yung prayer, sir, is intercession. We pray to our Lord Jesus, Sacred Heart of Jesus, na everything will be fine at the end of the day with everybody's cooperation. Si Father Vidal Gornes, ang rektor sa simbahan, mipadayag nga unang higayon kini sa kasaysayan nga gisaulog ang fiesta nga walay tao. Gipasabot niya nga bisan og nakasinati og pagsuway sa COVID apan gikinahanglan nga mosunod sa protocol alang sa kaayuhan sa tanan. COVID does not determine us, no, but the love of God, no, coming from the heart of Jesus. Gidugang sa pare nga malumo ang kasing-kasing sa Ginoo ug dili masukod ang iyang gugma sa mga tawo ilabi na nining panahon nga gikinahanglan nato siya. Sacred Heart man ron, so not to lose heart, not to lose heart, no, not to lose heart, and then draw strength from the heart of Jesus, no, draw strength from the heart of Jesus. Kay ang kano ba para natong Catholic, no, ang sorry. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.